mga hinigugma diha ni Kristo. Kadaghanan nato mingon mahinungdanon ang atong pagsaulog sa Semana Santa kung naka-participar kita diha sa Last Supper o sa Bisita Iglesia o di gani sa City Palabras, nakapamati kita o nakahatag kita pagdayig sa Santa Cruz, Biyernes Santo, pagsaulog kamatayon ni Kristo. Mga hinigugma, mahinungdanon kining bahin sa Semana Santa, pero kining tanan kulang kung di nato saulogon ang pagkabanhaw ni Kristo. Kaya kining pagkabanhaw ni Kristo, mao'y pagpamatuod sa Dios nga ang tanan nga gitudlo ni Jesus, ang tanan nga yang gibuhat, mao'y good news, dili fake news. Mao'y pangandoy natong tanan. Mao mga inigugma nga sa pagkabanhaw ni Kristo, gisaulog nato ang kadaugan sa atong pagtuo. Kadaugan sa kahayag, batok sa kangit-ngit. Kadaugan sa kayo, batok sa dautan. Kadaugan sa pagpasaylo, batok sa paglumot. Kadaugan sa gugma, batok sa tanan nga kasuko. Kadaugan sa kinabuhi, batok sa kamatayon. Mga hinigugma, tungod niini sa atong personal o sa atong kinabuhi, isip komunidad, mao kini ang panahon ang higayon nga tanan kita giauhag duga nga pagsalig sa Dios. Sama nga si Jesus nagsalig sa amahan, gibanhaw siya. Taliwala sa tanang problema, taliwala sa tanang mga kangit-ngit o bisan pa sa lain-laing mga hitabo, ang atong pagsalig sa Dios mao'y magdala nato sa kausaban, bagong paglaom, bagong kinabuhi. Mga hinigugma, kinyong tanan nga sa naglabay nga mga inadlaw nagsaulog Semana Santa, malipayon nga pagsaulog pagkabanhaw ni Kristo. Unta kini magdalaw kabaguhan sa atong komunidad, personal o sa atong simbahan o sa atong nasod. Unta kini magdalaw kalipay bisan pa sa regang problema nga atong giatubang. Kanyong tanan, bagong paglaom, bagong kinabuhi. Happy Easter! Malipayong pagkabanhaw ninyong tanan.